Balik 100% na ang operasyon sa Social Security System kung SSS sa Cebu City. Human ipaubos sa Alert Level 1 ang dakbayan sa Sugbo. Samtang ang mga biktima sa Bagyong Odette nga pwede na mo-avail sa calamity loan, mamahimo pang mo-file hangtod sa Abril 13. Ano ang report? Alas 6 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi, Lunes hangtod Biyernes ang face-to-face service sa Social Security System sa Cebu City. Suma silang Assistant Branch Manager nga si Chrysolite Ardina, gitumong kini aron ma-accommodate ang mga miyembro. Bisan og fully operational ang buhatan apan gipatuman gihapon ang minimum health protocols diin seating capacity lang ang anaa sa sulod. Gi-ensure na mo nga na ay wearing sa mask. Unya mga bata, dili na mo i-allow nga pasudlon. Unya, situit na mo nga sitting capacity lang gid siya. Okay ra kay sir? Dali ra. O dali ra. Kumusta ang serbisyo sa SSS? Okay ra kayo, sir. Nganong nakaingon tag okay? Tanan nga concerns nimo, i-address nimo, matubag ra sad nila. Kung adunay natagbaw sa serbisyo, aduna usay nagbagotbot sa kalangan sa ilang nasinati. Apan, ang opisyal sa SSS nangayo og pagsabot sa mga miyembro kay apektado ang ilang operasyon sa koneksyon sa internet. Hindi naman sila, magkuwatog-tawag ko, manggitawag, di wala, uli na lang mi. Dugay yun. Hinaw daw yung internet. Kay dili na to kalikayan nga mag-offline kita. Hinay ang dagan sa tuohang linya na agi mga cases nga ana nga dili gid biyan na sa muhang kontrol. Apan aduna gihapoy mga transaksyon nga mahimo na online sama sa pag-file og loan ug sa pag-release nini pinaagi sa bangko. So alang sa wa pa ma-enroll online, sama na ko, mo follow ta sa steps nga gihimo sa SSS. So mo ni step 1, mo enroll ta dira sa ilahang e-center. So kung di ta makahibaw, doon ay mga probing personnel nga mo assess sa magpa-enroll. Sa atuang sugdan. Samtang sa gusto ma-avail sa Odette Calamity Loan, mamahimo na kamong mo-file online hangtod sa Abril 13. Tugbang sa usa ka buwan nga sweldo ang mamahimong madawat sa mga miyembro. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.